Kung doon na may mga Bible sa inyong mga kamot, palihog ablihi sa Panultihon, Kapitulo 24, versikulo 16. Panultihon, Kapitulo 24, versikulo 16. Ang pulong sa Diyos sa gingon, bisan kapila matumba ang taong matarong, mubangon siya kanunay, apan malaglag sa katalagman ang dautan. Sa maunang kini ang pulong sa Ginoo, magkapamungko ta. And karong buntaga, dili na ta maglangay, ato nang i-welcome ang presensya sa buhing amahan sa kinabuhi, Pastor Omar. So atong topic karon, kita maglangan ato sa atong topic, rise up again. Mubangon ta pag-usab. Igsoon, sa laing translation, akong basahon diri kay katong gibasa ni Stura, lahi ko siya nga translation pero maora siya og punto. So diri sa Proverbs 24 verse 16 sa laing translation, matud pa niya, kay ang taong matarong mahimong matumba sa makapito ug siya mubangon gayon. Apan ang mga dautan mga pukan tungod sa katalagman. Muna ako sa gitaytulan og rise up again. Tungod kay ang mga matarong daw dili siya magpabiling tumba. Ang dautan ra daw mo'y magpabiling yung tumba. Pero sagad sa mga matarong, maningkamot yung makabakon pagbalik. So rise up again. No? Dili tanan nga natumba nakabakon. Mo amin batana? Tungod kay adunay natumba kay gipusil. Silbi, pag pusil, patay, di na mo bangon. Diba? Yung doon na mo'y natumba, na nakabangon to siya, pero pagbangon, bungi. O gili magaling bungi, nabalik. Example, natumbas motor, na disgrasya, nabalik ang til. Nakabangon to siya, pero balik. Doon ay natumba, wag pa kay hinsura sa panatumbas motor. Pagkatumba na umon ang naon, pagbangon igso, bungi na. Diba? So, naapoy natumba, nga lisod kong pabakunon, bisa makabakun ra. Para saan na nakatulog? Diba? Natumba man ginaga natulog. Pero kung pugawin mo, alisod kayo ng pabakunon. Inigpukaw nimo sa wapa niyo pukawa, wala naghago. O niya pagpukaw nimo, di ba? So padunggo nang gapu. So inana. So kini atong topic karon maghisgot ta o pagkatumba nga mubakon gayon. Imi na pa diha. Na napay laing panultihon diri igsoon. Usahay tugutan sa Dios nga dili mausab ang sagawas nga bahin, kanipang sagawas nga sitwasyon, aron usbon niya ang sasunod nato. Na ako sa mali ko na. Usahay mag-pray ta, mag-ampo ta sa Ginoo. Lord, usba ang among sitwasyon. Usba ang dagan sa among kinabuhi. Diba natay mga hulagbay, mga prayer nga na nga ganahan tang mausab ang sitwasyon nato nga nakapalibot nato. Sampo nakaagi ka mga kagulanan nas palibot na nagitamay ka, gilibak ka, hindi mag-pray ka, Lord, gusto ko nawa na yung libak na ako. Murag imong angyang mo sa Ginoo nga mausob ang sitwasyon sa gawas. Pero naay gitugutan sa Dios igsoon nga di niya usabon ang sa gawas nga bahin nga sitwasyon para mausob ang imong sa sulod. Na nahitabo ni Job na sa Bible. Di ba? For sure, every day nag-pray to si Job. Na katong nangamatay na yung hayupan, yung mga anak, namatay, nangawala ang yung mga sulugoon. For sure, nag-pray to siya, na Lord, usban niya akong sitwasyon, giling ni Mayo. Pero, deep inside, gilig-on siya sa Ginoo. Wala na usab ang sitwasyon. Nangamatay yun, nangawala yun, wala na usab. Pero, siya nalig-on sa sulod. Amen? Dili tanan nagtindog yun. Naay nagtindog, natumba sila inside. Amen? Naay nagtindog
Mga tao nga magbarog siya physically, pero heartedly sa kinasing-kasing tumba sila sa problema, tumba sila sa kagunanan, tumba sila. Muna'y gusto sa Diyos igsoon nga makabakon ta spiritually, deep inside mo bakon ta. Amen? Si Job nakabakon siya, tumba tanas palibot. Walang mga anak, patay. Mga hayupan, patay. Walang masulubon. Pero nagbarog siya sa sulod. Sa pag-alagad sa Ginoo, muna'y gusto sa Ginoo. Pero, adto tas asawa ni Job. Pareho sila nga, ang sitwasyon wala mausog. Ang asawa ni Job ug siya. Pero ang asawa ni Job, nagtindog physically. Pero spiritually, tumba ang asawa ni Job. Kung sa ibingon sa asawa ni Job, Job, magpabilin ka ba matarong? Kamatay di haoy? Tungluhan ang imong Diyos? O di ba? Ang asawa, wala usba sa Ginoo ang sitwasyon sa palibot, natumba deep inside. Pero si Job, na wala usba gihapon sa palibot, deep inside nakastan siya. That's why dili masipyat ang Proverbs 24:16, kay ang taong matarong may mong matumba sa mga pito, pero mupangon rin siya. Amen na papatay na igsoon? So karon adto tas mga punto nini, unsay mga rason nganong natumba ang tao? Kinahanglan masayran nimo ning rasona. Naay mga rason kung nganong natumba ta spiritually o kana sa atong espirituhanon. Number 1 na punto igsoon nganong natumba ta? Because our soul is hunger of the word of God. Tungod kay ang atong kalag gutom gayod sa pulong sa Dios. Munang natumba ka og ako. Now masinati niyo ni nga heartedly deep inside may pagkatumba ka. Ano bang discourage ka, down na kayo kasi mong gawalingon tungos kasi natian. Buot pasabot ana ang imong kalag gutom sa pulong sa Ginoo. Now taganda mong sample nga nung una hinungdan. Just like sa wala kay kaon. Sagad sa mga walay kaon, yan yung trabaho na kuyapan. O, sinati ko ani, nga nanguha may balanghoy dito, sa usa sa itong mga membro dire, dito layo-layo, sa tabyanan. Nyawa na yung pamahaw pagikan. Ay, na ba na pag-apot dito, pag-ibot o balanghoy, yan, init kayo, pag-action kitungason, pagbalik, ako itson, murag na itong na akong pananaw. Murag kaldero naman ito pananaw ini. Kaya wa di ay kaon. Makakuyap ning kuan. Wa kay kaon. Buot pasabot, huyang ang imuha physical nga lawas kung wa kay kaon. Pero tanaw makakaon ka. Hari aptika nimo di ba? O pagani ka kaon aptik na magani kang muluto. Kung gutom ka, magali-gali ka hugas na ka. Piti gutom mo na. Di ba aptik ka? Kaya ang imong physical body ginanglan. Yun ana po natong kalag igsuon. Kung layo ang imong kalag sa Ginoo, pirmi gyud ang katumba. Kapay na ganing problema ana pukan nila siya. Ngano man walay kaon kayo sa pulong sa Dios. Ang rason nganong natumba ang tao, ang atong kalag gigutom sa pulong sa Ginoo. So ang imong buhaton ana kay igsunan, kaon kanunay sa pulong sa Dios aron dili ka matumba sa mga problema. Mao ganin na siya, makapito ka na tumba, nakaagi man og gagwa kay kaon sa pulong sa Ginoo, nagpalayo ka sa Ginoo, pero salamat sa Ginoo nga ipabalik ka. Kay makapito ka nagpalayo, pero pag ikawalo, libangon ka. Ato pasalamatan ang mga bago nga nakakaroon. Pasalamatan nato ang mga namiya sa una, pasalamatan nato kato mga distansya sa una. I know nga ang Ginoo mo nagbira ninyo. Natumba to mo kapila. Pero kay nakita sa Dios na matarong yung kasing-kasing pag ikawalo babangonon mo. And salamat sa Ginoo na. Gusto ang Dios na karon makakaon kanunay ang imong kalag para malingon. Para dili ka matumba usay mga problema. No, matod pa Psalms 23 verse 2, gitultulan mo ako sa lunhaw nga sipsibanan. Abi nimo kaning mga tanong, no, kung lunhaw mutindog na sila. Mutindog na sila kung lunhaw. Buot pasabot, baskog ang ilang mga nutrients na nakaon. No? Pero panahon sa ting-init, di ba mularag na sila? Kuha na sila ba? Anong murag mudawon sa hinta, maugas sila. Buot pasabot na, wa sila yung nutrients kayo na nakaon. Iyon usab niya na ang sistema sa atong kalag.
Kung dili nimo pakanon karon na yung kalag, may panahon gyud na nga makuyapan o dili na ka makakamoy kayo. Pero ang atong kinabuhi igsoon sama sa saging. Ang saging, kung matumba man ang saging, kita ang saging. If matumba ang saging nga usa ka pulos, pagkatumba ana niya, katong iyang lugar na piko, kaning diri dapit na piko siya, naay motura diha nga bag-o. Amen ka observe ka na atong kinabuhi Kristohanon murag saging. No, natumba ang atong kanhing pagkatao, natumba to, kapito ta natumba, wala kalayo ta sa Ginoo, pero salamat sa Ginoo nga dunay bag-ong mitura sa imong pag-alagad. Igunay plano sa Dios sa imong kinabuhi. Matod pa, ngano nga ang tao dili siya mukaon tungod kay giisip niya nga busog ra siya. Ngano ang tao daw dili mukaon sa pulong sa Dios? Tungod kay giisip niya siyang kaugalingon nga wala na ko nagkinahanglan ng pulong sa Dios. Busog ko. O diba? Abi ni Migsoon, ang Mateo 5:3 niyo siya, bulaan katong nila nga sila kabo sa mga butang nga espirituhanon kay maangkon nila ang paghari sa Dios. So kung imong tanawon, ay di na kong kinahanglan ng pulong sa Dios. Wala na ko ano dili na pwede na ko. Kung imong pakabusgon imong kaugalingon nga di na ka magkinahanglan daw pulong sa Dios, tumbahon ka sa mga problema, tumbahon ka sa bisang usang sitwasyon. Mutoy ni tabo sa asawa ni Job. Tumba. Pero si Job napuno sa pulong sa Dios, barog kaayo. Amen apa tadya? Ina yung tapan na barog eh. Barog. Number 2 nga punto igsoon. Number 2 nga rason nga nung natumba ang tao, because we are not consistent in surrendering to God. So bisaya pa, tungod kay dili kanunay ta nga misurrender sa Ginoo. Dunay panahon nga nakik-away ta sa Ginoo. For sure, makik-away ka sa Ginoo, tumbahon mo ka. Pirming mo daog ang Dios. Kunya kung makik-away ta niya, dili ka mo surrender, tumbahon ta. Munang sa gira, mo surrender ang wa na ika buga. Unsa ilang gamiton pag surrender, iisa nila ang ilang mga kamot. Buat pasabot ana, kontrolado na kana sila sa ilang kontra. Sa to pa kini kay pag surrender ko nimo sa Dios, i-surrender nimo. Kada adlaw mo surrender ka kayo, dili ka kada adlaw mo surrender sa Ginoo na pag-abot sa mga problema, dali ka matumba. Usawan mo pag-surrender sa Ginoo everyday. Imong itugyan sa Ginoo ang imong kinabuhi matag adlaw. No, every time mo mag-ampo ka, kung mahimo, pinataas ang imong kamot. Nakigamitin kamot oy. Abi ni mo galing kamot, dili ni makaligon, dili ni makapabangon. Sagad sa tong kamot, muni nakaingon nga natumba ta. No? Kusog man ning mangawat, kusog man ning mamukbok, kusog man manuliso, kusog mamalo, kusog mangurit. Diba? Muni na kaingon nga natumba espiritualidad. Pero si David o si Moises gigamit nila ilang kamot pag-surrender sa Ginoo. Si Moises nakasala siya sa Ginoo sa paglapas niya nga katong bato sultian ra unta. Pero iyang gibunalan. Nakalapas siya, tumba siya spiritually. Ibati siya katumba. Pero iyang gihimo nagpataas siya ang kamot. Every time nga subuon sa Ginoo ipataas na niyang kamot. Diba? And si David nakakabit. Di Batsiba? Pero every time mag-ampo na siya, pinataas na yung kamot. Total surrender ang pagpataas sa kamot. Amen? Kabantay ka sa kickboxing. Kung sa'y gamito nila pag-surrender sa kickboxing. Dili ko na tiiloy. Di ba? Pag kickboxing niya, lukos na ginawa siya, layong na siyang mayo. Kanang umbuan yung mayo ba? Di ba? Dili ko na tiiloy ang idokdok. Kamot mo yung ipikpik. Pag pikpik ganis kamot, buot pasabot na, tanaw si repilit. Nipikpik na siya, surrender na niya siya. Buot pasabot kamot ang gamiton pag surrender. So, sa ato kung kaugalingon, para di ko ka matumba, para ligon ka, every time na mag-worship ka, kung mahimo, gamitan mo gamot to worship God. I-surrender sa Ginoo.
No? Every time nga mo kursi, pasulot sa bulsa ang gamot. Dahil mo diya. Ako na po gamot sa bulsa. Grabe yan. Ikso na itong usbo na itong mindset. Kay si David, si Moises, gusot nila. Dahil di pwede pasulot-sulot bulsa na ikong gamot. Ako ni surrender sa Ginoo. Total surrender na every time mag-worship. Diba? Kabantay ka sa Bible, si Pedro natumba na unlog na. Katong nilakaw sa tubig na unlog, diba? Pero ang pangutan, ang sa'yo gamit niya para nakabakon siya. Kamot. Ina niya ang Ginoo, magtutudlo, luwas ako. Iyang gitudlos iyang kamot. So, giana siya sa Ginoo. What if, pagkaunlog nimo, ikaw may gagakapot sa kamot sa Ginoo? Lord, ambilin mong kamot. Akong guptan na ay posibilidad nga makabuhi ka. Pero iana ni mo imong kamot, surrender, ang Diyos mo imong kupot. So ayaw pupti ang Diyos. Dili na siya total surrender gyud. Naay mga tao, naay mga Christian nga gagkupot sa Ginoo. Wa pasabot na dili sila totally nga surrender sa Ginoo. Kaya ang totally surrender sa Ginoo, iana ng kamot para ang Diyos mo kupot. Pero kung ikaw ang mukupot sa Diyos, pwede naman mo yun. Karon di ko musimba. Ikaw may magbuod sa imong gawalingon. Ay karon magbisyo ko. Unya maghinulsol ko. Kaya ikaw may nagkupot. Di ba? Kung ikaw may nagkupot, ikaw may magbuot. Now, ako ning kuptan, ako'y magbuot ug ko'y alsahon. Kaya ako may gagupot. So kung ikaw may gagupot sa Ginoo, ikaw rin magbuot. Ay bahala na sila, bahala igong gusto mo. Di ko pwede magpabuyag ini kong gibuhat. Bahala na sila, gaptanon ka na sila. O diba? Kung ikaw may gagupot sa Ginoo, mangisog kang malihan. Ina yung taparwa pa ka ng isog? Ayaw yung pag-isog kung malihan ka. Kaya buat pasabot ana, ikaw may gagupot sa Ginoo. No? Pagkabati ni mong wali, ay, boy, anti-calor. Di mo na ibang sakit mo na kayo ka. Diba? Ang Diyos mo'y nikupot. No? Sa rason nga nung natumba ta, because we are not consistent in surrendering to God. Mo surrender kita. Number 3, last. Nga nung natumba ta, because we are not strong enough to stand in our own. Sa Bisaya pa, tungod kay dili ta lig-on na makabarog pagbalik kung kitara. Ngano man si Pedro, bansay man itong mulangoy. Fisherman God, mayo siyang mulangoy. Pero gitudlos niya ang gamot, Lord, luwas ako. O ako'y Pedro, nga bansay kong mulangoy. Ay, kising-kising ko. Hawa dia Jesus, langoy kong kayo. Pero wala siya. Lord, di na ako ni kaya sa akong kaugalingon. Dawata ang akong kamot. Yan na siya. Diba ang bata? Ang bata, kung magsugod na siya glakaw, kapila na siya matumba. Kung bago pa maglakaw ang bata. No? Pag lakaw niya sugod, iwa ko siya umay. Hala, tumba. Kabalo mo sa baton sa bata. Pagkatumba niya, ning kamot tulo siya bakon, balik. Pero dili kayo kabakon ng bata kung dili alalayan sa inahan. So ang inahan, nga ganahan sa makakaton gimula ka ang bata makabarog yun, iya yun ang alalayan sa ginahan na. O, buyan. Pagkatumba sa unahan, anak-anak ko sila ng ginahan, bakon. Buyan. Diba? Buot ko sabot igsoon, dili na to kaya sa tong kaugalingon kung walay Ginoo. Amen? Kinahanglan ka, nga mustan ka, tindugan mo ang kamatuuran, aron ka bakun, makabarog ka. Matod pa nila, hain daw ka matumba, diha po ka mo bangon. Hain ka natumba, diha ka mo bangon. Ay lain po kayo, ay hain noon po'y natumba, isang po na disgrasya, natumba siya, dito sa hospital nakabangon. Na po'y nanak po. Diba? Pero kanina akong ingon, kung hain daw ka matumba, dito ka mo. Example, natumba ang imong debosyon. Wala na kay pagtagad sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Diha ka natumbang napita. Pagbangon nimo, tindugan nimo ang kamatuoran. Dinhi man ko ani natumba, dinhi po kumubangon. Dili kay debosyon ka natumba. Tapos pagbangon silpon. Tumba gyapon. Nga naman,
Diha magkano tumba, wala na magkano debosyon niya. Pagbangon, gitagaan ka, hindi yung sige, makabangon ka na. Uy, pagbangon! Facebook. Han, asal magkaroon, Han? Mag-abot taron. Diba? Dili, pulong sa Diyos ang gibiniti. Kung dili, kanto ng cellphone ang gakatar. Dili sa nga na kay cellphone. Pero, kung natumba nga ni kas debosyon, pili mo nga natumba na kas debosyon, tungod sa imong cellphone, kinahanglang mustan ka sa kamaturan. Amen? Ayaw i-compromise ang imong pagkakristuhanon. Abilin mo sa Apostol Pablo, kapila na siya natumba. Pero ingon ta mo, si Apostol Pablo o si Pedro nasa Bible, kapila na sila natumba. Kapila na nabuyag ni Jesus Christ. So, down sila. Pero ingon ta mo, si Apostol Pablo o si Apostol Pedro, na nakaagigdag ang pagkatumba, sila mo'y pinakalig-on nga apostolis sa Bible. Amen? Sila mo'y pinakalig-on. Diyaw mo na, si Apostol Pablo, bisag, panon siya, presohon siya, torturon siya, pero mato pa niya, di na ako ikaulaw ang pagwalis puno sa Diyos. Grabe kalig-on si Apostol Pablo. Si Pedro po, si kabuyagan ni Jesus, si karibyugan, pero pagwaling niya, daghan kayo nga noo. So, atong i-apply sa itong kaugalingon, matod pa sa wali ni Libre Mas may Domingo. Kung disipulo ka, lig-on ka. Pero kung pundo kas katawhan, kuyang ka. Ang disipulo, magpatudlo kung siya sa pulong sa Ginoo. Buat pasabot, distansya sa kamatuuran. Apinin mo, ang makaligo nato, kanang daga kay kwarta, dagan kay kag cellphone, malipay na ka, dagan na kagana, dili namin makapalingon nimo. Daghan kay mga tao na nagkwarta, grabe nakapukan sila sa problema. Kaya wala pulong sa Ginoo. Karon Christian, para makabarog ta, kapito maganatumba para makabarog ta. Pagbarog nimo, pulong na sa Ginoo ang imong tindugan. Ang Bible gayon, nga bisan pag maabot ang baha o bagyo, ulan, niya itong balaya nga nakatukod sa bato, dili gud siya mapukan. So ang tao di ay ngayang ibarugan pulong sa Dios, dili gyud na basta-basta nga mapukan. Kung mapukan magaling siya, mubangon ra na siya o balik. So jadi si pamili, naabot tayo mga natumbahan karon. Doon na may nakaingon nga nung natumba ta. Imong buhaton number 1, pakan ang imong kalag sa pulong sa Dios. Number 2, imong buhaton, surrender ka sa Ginoo. Ayaw kupti ang Ginoo. Tinuon ang Diyos may pakupta sa imong kamot. Number 3, pagbangon ganit nimo, tindugan nimo. Huwag pasabot, mubawi ka. Ay, diri man ko, na mo ko nag-ampo, wala gamay malaman kong pagsimba. Pag itagaan ganit ka, higiyon sa Ginoo nga nakabangon ka, pakusgi mong pagsimba, pakusgi mong ampo, dasiga ang imuhang pagbasa sa puno sa Ginoo, diya ka mabangon. Ug ang Ginoo, maghatag nimo kalig-on, nga buabot ang mga hampak problema balos kinabuhi, dili ka mapukan. God bless the DC family.